Enero 8, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudeo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila, asa man mataw ang Mesiyas. Sila mitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumudoong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, lakaw kamo ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata. Ug sa makaplaganan ninyo siya, pahibalua ako aron moadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon. Ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan. Ug naguna kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya, misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya, giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo gipahimangnuan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.